Diri lang sa Kapuso Network, mupakita sa kamaayo sa acting skills si Glyza De Castro kay mobida usab siya sa usa ka Phil-Canadian International Film ngadto sa Canada. Kini ang kahel nga makita karong Setyembre sa usa ka Filipino TV. Excited nga ginunsyo ni Direk Mark Reyes sa Voltes 5 Legacy nga adunay bag-ong karakter nga ang iatangan matag gabi. Ang karakter nga sila Takeo ug Arisa ang dadaon nila kapuso Kylie Padilla ug Pancho Magno. Usa sa mga excited silang pagsud sa istorya si Little John nga gidalaan ni Rafael Landicho. Samtang sa Voltes 5 Legacy pagkagabi, giambush si Commander Robinson sa mga ninja apan nakalitan si Commander sa dihang iyang nasayran nga si Jamie Robinson kini apan wala siya nagpailad. Kalit nga miabot ang kontra nga si Oslak ug to the rescue sila Mark apan uwahin ang tanan sa dihang namatay si Commander Robinson apan mipasalig ang Voltes 5 team nga mopadayon silang pagsalbar sa kalibutan. Dungan tang sundan ang mga nagkanindot nga mga istorya pagkahuman sa 24 oras.